Maayong Happy New Year. Wala, bagong kinabuhi na sad. Kay sa giingon sa kanta nga new every morning. Kada buntag bag-o ang atong kinabuhi. Busa angay kitang magpasalamat sa Ginoo sa tanan atong nadawat o mga maayong butang o dili man maayo. Angay ta gyapon magpasalamat kaniya kay siya ang tag-iya sa tanan. Busa angay lang nato siyang pasalamatan. Mga igsoon diri sa atong unang pagbasa sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 5 nag-ingon diri. Muuray makabuntog sa kalibutan ang nagtuo nga si Hesus mao ang anak sa Dios. Kung kita nagtuo nga si Hesus mao ang anak sa Dios, mabuntog ang mga kuan kalibutanon nga mga panangitan sa mga kaibog, mga kakog ug kanang walay pagpasaylo, kalibutanon man Busa kung nagtuo ta kang Ginoong Hesukristo nga anak sa Dios, dili ta mahadlok ug di kita makahimo siguro di maayo sa ato isigataw kay ang Dios na anya amang kanato. Kung kita nahadlok sa Ginoo, mahadlok usab kita magbuhat og dili maayo. Kung ang Dios uban kanato ug ang Dios gituoan nato nga ania kanato. Kay ang pagtuo nga ang Dios mo'y muluwas kanato, nagaingon diri sa kuan nga ang nagtuo nga ang nagtuo nga si Jesus mo ang anak sa Dios, mo ray makabuntog sa kalibutan. Busa angay nga to ta hinumduman kanunay kita mga Kristohanon nga kung Kristohanon ta nga nitubo na mato kitag mohimo di maayo sa atong isigkatawo. Kay nag-ingon siyang pulong nga kung kita maghimo og di maayo, dawaton gyud nato ang kuan ni ang sangputanan nga di maayo pud. Kaya mingon nga unsa imong gitanom mo pay mong anihon. Busa klaro kayo. Og diri kung first reading sa James nagaingon, busa kadtong nagtuo sa anak sa Dios magmatuod niini diha sa iyang kasing-kasing. Kung kita nagtuo sa nga anak si Ginoong Hesukristo anak sa Dios, nagtuo ta og naa sa atong sulod sa atong kasing-kasing na kanunay. Busa di kita makahimo og dili makadaot sa atong dili ta makahimo nga atong daoton atong isig katawo. Apan ang wala magtuo sa Dios nag-isip nga bakakon ang Dios kay wala man niya tuhoy ang gisaksi sa Dios mahitungod sa iyang anak. Katukunong mga tawo nga wala magtuo sa Dios, gihimong bakakon ang Dios pero ang Dios dili gyud bakakon. Katurang mga tawo nga wala magtuo Dios mo'y nag-ingon ang bakakon ang Dios. Pero kita nga nagtuo kadniya wala gyud mabakak sa Ginoo. Ang tanan nga iyang gisulti matuod ug matuman gayud kini. Diri sa kapitulo 11, ang nagpamatuod mao kini, ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug ang anaa kini sa iyang anak. Klaro kay mga igsoon nga ang Dios naghatag nato kinabuhing walay katapusan, pero kung natuo ta sa iyang anak, makabaton ta niini nga walay katapusan kung nagsunod ta sa kabubuton sa Dios ug kasuguan, makaangkon nato ni ang kinabuhing walay katapusan. Ang mudawat sa anak niya kinahanglan nga walay
ang midawat sa anak sa Dios nakakinabuhi nga walay naghatag kaniya kinabuhi nga walay katapusan, apan ang wala mudawat sa anak sa Dios wala makabaton sa maong kinabuhi. Ang wala kuno mudawat sa anak sa Dios dili makabaton og kinabuhi. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato assurance nga kung kita mo tuo kaniya makabaton kita kinabuhing walay katapusan. Ug sa atong ebanghelyo mga igsoon, nay usa ka sanglahon sa makita nato sa Lucas kapitulo 5 bersikulo 12 nga nag-ingon diri, usa ka higayon ni ana didto si Jesus sa usa ka lungsod diin may usa ka tawo nga sanlahon. Sa iyang pagpakakita ni Jesus mihapa siya sa iyang atubangan ug nagpakiluoy nga nag-ingon, "Sir, buot nimo makaayo ka kanako. Kung buot nimo makaayo ka kanako." Ang usa ka sanglahon mga igsuon nagpakiluoy kang Ginoong Hesukristo nasa pagtuo nga maayo siya. Usa pagkadungog niya o pagkakita niya kang Ginoong Hesukristo, niduol siya sa iyang atubangan og niluhod og nagpakiluoy nga ayuhon siya. Kita mga igsoon sa atong kinabuhi, niabot ba sa ato na nga naglisod natay problema, all bata kang Ginoong Hesukristo, niluhod ba tubangan niya? Mga igsoon, kung kita pakiluoy sa Ginoo dili dan nagay ang pulong katong nahigugma ko panalipdan niya og katong nagtawag kanak niya kung unsa ang atong mga problema saman ining sanlahon kami Ginoong Hesukristo kiluoy aron lang ayuhon ang sakit ug unsay Ginoong Hesukristo diri sa Lucas kapitulo 13 nagaingon siya, og gihikap siya ni Jesus og giingnan, "Buot ako nga maayo ka." Diha naayo ang sanlahon. Kristo, buot ko nga maayo ka. Dili gusto si Ginoong Hesukristo katawhan masakiton. Butan pagluwas kanato ug pag-ayo sa atong mga sakit ug giluwas ang atong mga sala. Busa kung unsa man ang atong gibati sa atong mga kalawasan, muduol ta ni Ginoong Hesukristo, mangayo tag kaayuhan kay si Ginoong Hesukristo dili yun mubalibad ug muhatag siya sa kaayuhan kung kita kinasing-kasing nga nangayog kaayuhan diha kaniya. Unsa man mga sakit, problema nga atong giatubang karon, dagko man ni ug gagmay, wala lagi tay lain duulan kundi si Ginoong Hesukristo lamang, kay siya ang mutubag ni ana. Kita magul-anon, muduol tang Ginoong Hesukristo, yatang lipayon kung kita may mga problema, iya kanang tubagon ang atong mga pag-ampo. Wala dili tatagaan sa Ginoo problema nga dili nato madaog. Kung gihatagan ta niini sa Ginoo, kahibaw ang Ginoo nga ato ning ma-overcome. Kay wala joy problema nga dili masulbad. Walay mga dag nga problema nga atong gihampin karon nga dili jud masulbad no kung kita yo kaniya kapasayloan ug maayo kita sa iyang panabang. Kay ang Ginoo lamang ang nasayod sa tanan.
siya ang naghat sa atong kinabuhi, siya ang tag-iya sa tanan busa ang tanan natong mga problema, kalisdanan man, unsa man mga sakit, ato kanang itugyan sa Ginoo. Kay ang Ginoo dili gayud mupakyas ka na ato ebanghelyo palihog manindog